Marami nangyari taon ang binilang kadyaming kumpare napapangiti ng mga bagay. Ngayon maalala niyo sana, maulit lang kasi. Bayad po. Tagal ng Bayad po. panahon, kamusta San ka Antonio, na Tigam, ba? sana boss. Kamusta na ba siya? Yeah. Ano kaya ang mga ginagawa ng mga tropa ngayon? Bayad daw, paabot. Boy, bilis. Bayad, paabot daw. Bayad na po. Salamat. Kisay bayad din eh. Hindi po ang sakataid ko. Nagbayad na po ako, nainot na. Wow! Pagkagayon kang bayang ini. Ay, mapapogi kita tamagay na ang babae. Bayad! Ito Hoy, ba bayad, paabot daw. Bako man ang kondukto, pasahero man ako igde. Nay, ka naman sa langaran na dyan. Abutan ng bayad. Bayad na po! Hmm. Pangit. Tsaka. Para da, para. Ano? Bayad po, paabot. Bayad. Bayad na po, bayad. Salamat. Yun, bako man ang konduktor. Salamat ka mo may babae sa ampangan kong magayon. Brad, pasuyo nga ng bayad. Abot mo na, Brad. Huwag ka na magreklamo. Bayad na po. Abot mo lang naman Hindi pala mo eh. ang konduktor. Parang pasahero man ako igdi. Boy, paabot kang bayad, boy. Dili na, boy. Butan na, boy. Kung bumangga po ko sa imong barayang ini, boy. 5 pamasahe man naman, 5 pamasahe. Ano mo niyang kung boy. 5-an? Pamasahe pa ang boy. Bayad na Tawon sa po. konduktor. Suro 5 na sa bagay eh. Pulo bigay din eh. Paabot ng bayad. Lagunoy. Para. Ano na pong lugar ini? Lagunoy na, Lagunoy. Terminal Lagunoy. San Antonio man lang po ako kan Tigaon, baka man San Antonio kan Lagunoy. Dapat ako pamasahe. Yun na sa itong kwarta ko. Salan mo yun eh. Hindi ka man nagsakay, hindi man ako mapabutig sa Lagunoy.